Maayong buntag sa tanan sa makausa. Niya kita magpadayon sa pagduol sa Ginoo, pinagi siyang pulong ug mga pag-ampo. Salamat sa kayunan nga makapaambit na usab kita sa mga mensahe sa Ginoo ato karon na pagpaminawon. Salamat sa Dios bisan pa sa inyo nga karon nga pahimutang diya sa iyong mga panimalay aron maka paminaw kamo nini mga mensahe sa Ginoo o kauban kanamo diha sa pag simba sa Dios nini mga adlaw, diha sa pagdayeg sa Dios nini mga adlaw. Dili nato kalimtan kining pagdayeg sa Dios, pagsimba sa Dios, bisan pa pagpasalamat sa Dios kay mao kini ang tuyo niya sa pagbuhat niya kanato nga iyatang gihimo sa katuyuan nga mahimaya malipay siya sa ato ang matag usa ka kinabuhi ingon na siya ang ato ang magbubuhat. So sa tanang pamaagi ato ang hinumduman o buhaton sa kanunay ang mga pagdayeg o mga pagsimba sa ato ang buhi nga Dios, sa ato ang Ginoong Jesucristo na mao ang ato ang manluluwas. So salamat sa Ginoo sa kaygayonan na iyang gihatag kanato nini mao nga kabuntagon. So sa dili pa ta magasugod sa ato ang pagpaambit karon sa mensahe sa Ginoo, gusto na nako nga i-greet ang ato ang mga mothers o mga ginikanan. So sa tanang mga ginikanan, sa tanang mga inahan, bisan asa man kamo karon, nini mga nasod sa Pilipinas o bisan pa sa ubang mga kanasuran. So sa tanang mga mama, mga inahan, Happy Mother's Day kaninyong tanan. So unsa ka may nungdanon ang inahan, bisan pa gikinahanglan siya sa kanunay. So ato silang pasidunggan bisan pa nini mao nga adlaw. Happy Mother's Day bisan pa sa mga kaubanan BCC family, sa mga inahan. Again, Happy Mother's Day. So sa tanan nakadungog karon, tanan nga naminaw nining mga mensahe o nagtatanaw, malipayong adlaw sa mga inahan. So ito ang lipayon ng atong mga inahan nining mga adlaw kay ilaha kining adlaw o mahinungdanon kayo kini bisan pa sa pag appreciate, pagpasidungog, pagpasalamat kanila. So again, Happy Mother's Day to all, bisan pa sa BCC family. So salamat bisan pa sa makausa nga aniya kita nagapadayon, bisan pa especially sa BCC family padayon ang pagsuporta sa pag-uban, bisan pa sa ato mga bulaton, bisan pa susama ninin ato ang ginabuhat karon. So pabilin nga magpahimutang sa imong panimalay karon asa ka man, friends sa nagkalain mga dapit, paminawa kini ang maong mensahe alang kanimo, alang kanatong tanan nga gikinahanglan nato kini nga madungog ang maong pulong sa Dios sa Biblia. Asa ka man karon, kinsa ka man, ang Dios gusto nga magapahibalo kanimo sa iyang mga pulong, sa iyang mga mensahe gikan sa Biblia. So kining maong kabuntagon magahisgot kita mahitungod nining maong pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. So the coming of the Lord Jesus Christ, mao kini ato karon nga paghisgotan ni mga kabuntagon. Pero sa dili pa ta padayon sa pag share nini, pagpaambit nini maong mensahe, magampo na ta, ubani una ko ninyo karon sa pagampo sa Dios, sa ato ang Ginoong Jesucristo na siya may magtabang kanato sa pagsabot siyang pulong, na siya magapanalangin kanato kalantan niya kaalam kasabtan nato ang mensahe sa Ginoo sa ato ang kinabuhi ni mga kabuntagon. So uban kanako sa pagampo amahan nga nasa langit o Dios, uban sa imong anak nga among Ginoong Jesucristo, kami Ginoo nagaduol kanimo nini mga adlaw og nagapasalamat sa imong kaayo sa among kinabuhi.
among gitugyan kanimo among kinabuhi o Dios, kay ikaw ang among magbubuhat amahan na nasa langit. O Dios, padayon imong pagpanalangin sa mga tagusa, padayon imong pagpanalangin sa pag-uban sa among mga pamilya. Ini mga adlaw Ginoo, salamat Lord nga ikaw Ginoo magahinlo, magapasaylo bisan pa sa mga kasalanan. Sulubi kami sa imong pagkamatarong Ginoo, o ang kalinaw, kalipay, gugma magauban kanamo Dios. Ang paglaom gikan kanimo og sa imong pulong Ginoo, magapadayon sa pagdasig sa mga tagusa. Panangini kami sa among pagpaminaw para sa mga pulong, ubani kami o Dios sa panimantak na sa kabuntagon. Dalaygon na imong ngalan sa walay katapusan o Dios ang gihalad kanimo. Ang tibok namong kinabuhi, lawas kalag ug espiritu nimong adlaw. Salamat o Dios kini among giampo ug basin bugtong anak nga among Ginoong Hesukristo. In Jesus name, amen. Okay, so welcome niini mga takna sa kabuntagon. Magahiskon kita karon niini mga pulong sa Dios nga atong pag-aamitan mahitungod sa pagbalik ni Hesus. So mao kini ang atong mensahe karon niini mga takna sa kabuntagon, the coming of the Lord Jesus Christ. Mahinungdanon kayo kini mga mensahe nga imong makatunan o ka mupukaw sa imong kinabuhi aron mahimo kang maandam sa plano sa Ginoo niining kinabuhi nga humanin ning kinabuhi asa man kita muadto, humanin ning kinabuhi asa man kita mopadulong. So ang pulong sa Ginoo mga higala, mga kaigsuonan nga nagapamati karon ug nagatanaw nga si Jesus mubalik. So kini mao mensahe mahinungdanon kayo kini sa makausa nga imo kining makatunan ug imo kining maampingan diha sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing mahitungod sa pagbalik sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kay kini nagaingon man diha siyang pulong nga mobalik siya. So kung ato ang balikon pagbasa diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3 naghisgot kana mahitungod sa pagbalik sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nga nagaingon siya nga ayaw ka mong kaguol, salig ka mo sa Dios, usalig usab ka nako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak nga inyong kapuy-an. Muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kay kun atuan na ako didto ug makaandam ng dapit alang kaninyo, mubalik ako aron kuhaon ko kamo. Kay aron bisan asa ako atoa usab kamo. So mga higala kanang mga bersikulo, naghisgot kana siya mahitungod sa lawak sa langit nga giandam ni Hesus. Ingon atoa siya didto karon uban nagalingkod sa tuong trono sa amahan. So si Jesus karon nag-andam og dapit dito sa langit. Ingon nga nagsaan siya nga kung human na niya og andam ang dapit dito sa langit, mobalik siya aron sa pagkuha ni atong mga nagatuo kaniya, ni atong mga nagapaabot kaniya, ni atong nagkinabuhi siyang kabubuton. So kanang mga bersikulo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3 naghisgot kana siya sa langit ug naghisgot usab kana siya sa pagbalik ni Ginoong Hesus. So mao kini mga higala ang kamatuoran, ang pulong sa Dios nagapahimangno kanaton tanan, pahibalo kanaton tanan nga diin mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. So naay mga panultihon sa katigulangan nga diin madungog ka nato nga diin ingon ang panultihon sa mga katigulangan nga si Jesus mianhi, si Jesus namatay, si Jesus nabanhaw, o si Jesus mubalik nganhi. So kini mao nga panultihon sa mga katigulangan nga si Jesus mianhi sa kalibutan, natuman na siya. Ikaduha, si Jesus namatay dito sa cross, natuman na siya. Ikatulo, si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay, natuman na po na siya. O si Jesus karon atoa sa langit, then nahitabo na po na siya. So ato na lang ipaabot karon mao kining saad niyang mubalik siya dinhi sa kalibutan. So ang atong Ginoong Hesukristo karon atoa siya sa langit. Ang Biblia nang ingon nag-andam siya dapit dito sa langit alang ni atong mga katawhan nga nagatuo kaniya. Ni atong mga katawhan nga nagasunod sa iya kabubuton. Ingon na siya mao ang Ginoo manluluwas. So karon ang ato na lang ipaabot kining pagbalik
ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nga humana ang iyang pagbalik dinhi sa pag-anhin sa kalibutan, sa dihang natawo siya, ingon nga bata o midako siya o nagpakamatay siya dito sa cross. So humana na siya, nahitabo na siya. So ang ato na lang gipaabot karon nga ang ikaduhang pag-anhin ni Hesus sa kalibutan aron pagkuha niadtong mga nagatuo kaniya, niadtong mga nagamatinud-anon kaniya, niadtong wala mohunong bisan pa sa pagbuhat sa kabubuton sa ato ang Ginoong Hesukristo. So mga higala, kining pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, ginasulti na ni bisan pa dili lang sa atong Ginoong Hesus. Diya sa Mateo Kapitulo 24, magbalik siya. Hinoon, gisulti po ni bisan pa sa mga apostoles, sa mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa ni San Juan, Juan 14, versikulo 1 hanggang 3. Bisan pa ganit ni Apostol Pablo, diha sa unang Tesalonica Kapitulo 4 hangtod sa Kapitulo 5, nga nag-iskot usab si Apostol Pablo mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Then, si Apostol Pedro po, nagsulti po sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3. Nga din, si Jesus dili maglangan sa pagtuman sa iyang mga saad. Ingon nga, mubalik siya sa dili madugay. So, ang atong Ginoong Hesukristo nagsulti niini, ubisan pang mga apostoles. Ubisan pa gani si Apostol Juan sa Pinadayag, Kapitulo 21, nga naghiskot usab mahitungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So mga higala, ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo nakasulat na diha sa Biblia. Nga diin, ginawali sa mga katawhan, siguro uban kanato nakadungog na niini. O ka, first time pa nimong nakadungog niini nga si Jesus mo balik. Pero mao kini ang kamaturan higala sa dili madugay, dili maglangan ning anong pulong sa Ginoo. Sumala siyang saad, mato pa ni Apostol Pedro. Dili siya maglangan, sumala siyang saad, dili maglangay ang Ginoo. Hinoon tumanon niya ang saad nga mubalik siya. O kini mo mensahe karon alang kanato, mao kini maglabas sa atong mga idulungog, sa atong matag usa ka kasing-kasing, nga diin mahimo kitang maanda mga atong kinabuhi. Mahitungod ining mahinungdanon kaayo nga ginasaad sa Ginoo, nga mubalik siya. Gitawag ni siya sa Biblia o blessed hope, ang bulawanon o ang malipayon nga paglaom alang ni atong mga nagtuo. Pero kung wala sa pagtuo pag kinabuhi sa pagtuo sa Ginoo, then usab kini siya nga masub-anon nga paghitabo, kay dili man siya mauban niya sa pagbalik sa Ginoo. So sa may hulagway higala sa pagbalik sa Ginoo, ingon ang punon sa Ginoo dito sa langit, uban sa mga anghel sa Dios. Then ang may tabo gikan sa langit ang Dios diha sa kawanangan sa kalangitan, mahimong mo punsad diha sa kawanangan sa kalangitan uban sa iyang mga anghel. O niya, ingon ang punos Ginoo, kadtong mga nangamatay na nagtuo ni Jesus, mabanhaw dinhi sa yuta. Banhawan sila og musugat sila ngadto ni Jesus diha sa kawanangan, diha sa kapanganuran. Musugat sila sa pag adto o pag-uban kang Ginoong Hesukristo. Kadto nangamatay mabanhaw o kadtong mga buhi nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo, mao kini may tabo sila sa musugat dito sa kapanganuran. So mag-abot ang Ginoong Hesukristo gikan sa langit, mupunsad diha sa kawanangan sa kalangitan, ya ang mga patay nga nagtuo ni Jesus mamangon, mabanhaw, mo sugat sila kang Ginoong Hesukristo. Ya kadtong mga buhi nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo, din musugat po kang Ginoong Hesukristo dito sa kawanangan. So baka na ang hulagway nag-ingon sa Biblia nga sama sa gikasal nga ang pamanhonon manaog gikan sa langit diha sa kapanganuran uban sa iyang mga anghel. Then ang pangasawunon kadtong mga katawhan sa Dios nga nagtuo kaniya, nagnabuhi siya kabubuton, then musugat ngadto sa Ginoo. Mga patay mabanhaw, ang mga buhi musugat usab nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo dito sa kapanganuran. So mao na ang hulagway higala nga nindot nga diin sinatian niya sa mga katawhan nga nagtuo sa Ginoo, paglaom kini nga diin si Jesus mo balik sa dili madugay. So higala mao kini nga nganong ato maning pahinumdom kini mo mensahe mahitungod sa pagbalik ni Jesus. Nganong ato maning
gipaambit, gisibya, gisulti sa matag usa kanato karon. Kikinahanglan lang yun ni nga ato kining pangandaman. O gani kining krisis nga nahitabo karon, kabahin kini siya sa ilhanan sa duol ng pagbalik sa Ginoo. Ilhanan ni siyang mga katalagman nga ato ang nasinatian bisan pa sa tong panahon karon apil na ni COVID-19. Ilhanan kini siya nga duol ng pagbalik sa Ginoo. Ang mga tinunan ni Jesus sa Mateo kapitulo 24 sa dihang nagsulti si Ginoong Hesukristo ngadto kanila mahitungod sa adlaw sa katapusang mga adlaw ug bisan pa sa adlaw sa iyang pagbalik nangutana ang mga tinunan kanus man ni mahitabo Ginoo, kanus man ni matuman. Ingon si Jesus, naghatag si ilhanan moabot ang mga crisis nga kining mga crisis nga moabot sama sa linog, sama sa gubat, sama sa kagutom, sama sa bisan pa sa nagkalilaing mga kalisdanan ining kalibutan nga mahitabo. Apil na niini ang kining COVID-19, apil ni sis crisis, kalisdanan. Ingon si Jesus, kinahanglan nga mahitabo kini tanan. Matuman kini tanan. Kaya kini mao ang usa sa mga ilhanan na diin ang Ginoo hapit na o dool na siya nga mobalik. So igala, kining ato ang mga panghitabo karon nag-remind ni kanato nga magmata ta, magmabinantayon ta. Nagpahinumdom kini kanato nga mahimong magmaandamon kita sa tanang panahon kay haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Wala ta mahibalo kung kanus-a unsang adlaw, unsang taknaa. Pero sa tanang panahon mahimo nga dili nato mahibaluan sa kalit lang ang Ginoo mobalik. Ug ang gikinahanglan sa matag higayon sa atong kinabuhi ang pagpangandam nga naman iya naman ginasulti kining mga panghitabo na dunay gitawag og crisis, mga kalisdanan. So, science ni siya, usa ni siya sa ilhanan ang mga panghitabo karon nga dili madugay mubalik ang atong Ginoong Hesukristo aron sa pagkuha ni atong iyang mga katawhan aron pagdala kanila unya didto sa langit aron sa walay katapusan ingon ang pulos Ginoo nga makauban niya ang iyang mga katawhan uban unya kaniya sa walay katapusan. So ang ilhanan nga doon na mabalik ang Ginoo kining gitawag og crisis, mga kalisdanan. Ug naay lain kalisdanan nga akong hisgutan niini mantak nas kabuntagon usa sa mga ilhanan sa pagbalik sa Ginoo, doon ang pagbalik sa Ginoo. Naghisgot ko ganina bisan pas kagutom gitawag na siya physical crisis. Ang gubat gitawag po na siya physical crisis. Kanang maapektuhan ang panglawas, ang linog. So ang kagutom, sakit, physical crisis na. Doon ay gitawag og spiritual crisis unsa man kini. Ingon ang pulan sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 24 nga moabot ang adlaw nga dunay daghang mobiya silang pagtuo. So sa ibang pasabot ana spiritual crisis. Nga dunay mga taong mobiya silang pagtuo. Adunay mga tao yung sunod na ng bersikulo nga ug unya magginumtanay sila sa usag-usa o mga isig ka magtotoo mahimong magginumtanay sa usag-usa, magbudhiay sila sa usag-usa. So mahimo na unya nga isig ka magtotoo tungod kay bibiya sa pagtuo o mahimong magdinumtanay o mahimong magbudhiay sa usag-usa. Nya ingon pa ang punon sa Ginoo nga mudagsang ang sala, mudaghan ang sala. So gitawag na siya spiritual crisis. Kay ang sala mas labaw pa na siya nga gitawag og virus ang sala. Na diin deadly, makamatay ngon ang punon sa Ginoo ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So kabahin na siya sa crisis, gitawag og espirituhanong crisis. Nga diin ingon ang punon sa musaka mudaghan ang sala. O ang gugma sa usag-usa mawala. Muna po lang sa Ginoo, ang gugma sa usag-usa mawala. So, sa lain bahin higala,
Mao kini ang dili lang physical crisis ang sign sa pagbalik sa Ginoo nga duol na iyang pagbalik. Adunay kagutom, adunay sakit, adunay gubat, adunay linog nga mahitabo dinhi sa kalibutan nga kinahanglang mahitabo gayud kini. Og nanghitabo na ni bisan pa sa tong panahon. Naa sa gitawag og spiritual crisis. Na diin adunay mamiya sa ilang pagtuo. Sumao ni atong bantayan. Na diin ang mga magtotoo na sa Dios mahimong madala tungod sa mga Kristiyanan ining panahon na mahimong mubiya sa ilang pagtuo sa Dios. Mahimong ang ilang kinabuhi mahilayo na sa pagkinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. Nga unta gitawag sila sa Ginoo sa pagtuo kaniya. Nga unta gitawag sila sa Ginoo bisan pas pagkinabuhi sa iyang kabubuton, pero ang moabot niya ang panahon nga gitawag og spiritual crisis nga diin hadol na unyang pagbalik sino mubiya na sila silang pagtuo sa Dios. So unsay mahitabo niya ana? Mahitabo niya nga sayang ang ilhang nasugdan kay ilang gibiyaan. Mahitabo niya nga gidinay na nila ang pagtuo sa Ginoo, dili na sila magpadayon. So unsay mahitabo? Dili sila mauban sa pagbalik sa Ginoo. Ano man imbiya man sila sa pagkinabuhi sa pagtuo ni Jesus. Hinoon ang Ginoo nag-awhag kanato nga mga magtotoo kaniya ni Jesus ingon na Ginoo manluluwas na magpadayon hangtod sa katapusan. Magpadayon hangtod sa iyang pagbalik. Magpadayon bisag pag-unsay mahitabo dinhi sa kalibutan unsa may nagkalain-laing crisis dinhi sa kalibutan, kagutoman, kasakit man, dili nato ibaylo ang atong pagtuo sa Ginoo. Kaya kini siya ang mahinungdanon aron kita mahimong andam sa iyang pagbalik ug makauban unya kaniya ug mosugat unya dito sa kalangitan uban sa mga anghel sa Dios. Og makapuyo niya kita ni imong gisaad sa Dios nga mao ang langit. So higala mao kini ang kabahin sa mga ilhanan nga duol na ang pagbalik sa Ginoo. Adunay mga magtotoo sa Dios nga mobiya sa ilang pagtuo. O mao kini akong nakita bisan pa sa panahon karon. Kadaghan ng mga tao nga namiya sa pagtuo ni Jesus. Mas gipalabi pa nila ang kalibutanong mga butang, mga material ng mga butang, pagpangita og mga bahandi, trabaho, negosyo, ang kahilayan, mga butang nga makalipay sila kinabuhi dinhi kalibutana, pero ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Nagpakamatay dito sa cross, wala na tagai o bili. Wala na panumbalinga. So higala, pahimangno kini sa Ginoo nga ato ang pagtuo kaniya mokupot kita pag-ayo. Dili kita mohunong sa pagkinabuhi sa pagtuo kaniya. Dili kita mubiya sa atong pagtuo kang Hesus bisan pag unsay mahitabo dinhi sa kalibutan magpadayon kita sa pagkinabuhi sa pagtuo. Kay mao kini ang mahinungdanon unya. Nga diin mahimong makauban ka sa pagbalik sa Ginoo. So, spiritual crisis, nga diin ang ngayon natong bantayan. Nga, moabot ang panahon nga doon lang pagbalik sa Ginoo, aduna unyay daghan nga mobiya sa ilang pagtuo. Then, sa pag-ingon sa pulong sa Ginoo, spiritual crisis, nga unya magdinumtanay o magbudhiay sila. So, unsay may tabo? Nga isig ka magtotoo sa Ginoo. Ang uban bibiya. Tungod kay bibiya sila sa pagkinabuhi sa pagtuo sa Ginoo, then ana-anay pag dinumtanay usag-usa, ana-anay paglimbungay sa usag-usa. So higala magbantay ta kay kabahin din na siya ang pagdinumtanay isig ka magtotoo sa Dios. Pag dinumtanay o pagbudhiay, kabahin din na siya sa doon ng pagbalik sa Ginoo nga unta maghari ang gugma sa usag-usa. Maghari unta ang pagdinasigay sa usag-usa, pagdinabangay sa usag-usa, pag-alalay sa usag-usa, usag-usa nga panahon sa mga pagsulay, ana ang pagdinasigay. Ana ang pagpadayon bisan pa pagpakita sa gugma. So higala, ingon ang punon sa Ginoo, spiritual crisis nga diin mga pahimangno nga hadoon na ang pagbalik sa Ginoo. Then usa pa ingon ang punon sa Ginoo o
mudagsang ang sala. So sa lain bayan igsoon, daghang mga tao nga mas gipalabi pa ang pagbuhat sa sala kaysa pagbuhat sa matarong, pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ug gani ato nakita karon nga mas didaghan pa ang sala. Mas gigrabe ba ang pagpakasala bisan sa lain-lain nga mga pamaagi nga sama sa panahon ni Noe nga diin ingon ang pulos Ginoo ang pagbalik sa Ginoo sama sa panahon ni Noe. Unsa may nahitabo sa panahon ni Noe nga si Noe na lang ang nahabilin nga nagkinabuhis pagkamataro. Si Noe na lang ang naluwas kauban siya pamilya ano man ang mga tao nadala sa pagkinabuhi sa pagpakasala. Gawas kang Noe na nagkinabuhi diha sa pagkamatarong, siya na lang ang nagkinabuhi nga nakapahimuot sa Dios, nagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Pero gawas kaniya ni Noe, uban siyang pamilya, ang mga tao naglunang sa pagpakasala. So sa ato pong panahon karon nagsaka ang sala sa atong panahon karon, nagkadaghan ang sala sa atong panahon karon. So mao kini ang mas gipalabi sa daghang mga tao ang pagkinabuhi sa sala kaysa pagkinabuhi sa pagkamatarong sa kabubuton sa Dios. Ug mao kini atong bantayan karon sa atong panahon anuman ilhanan usab kini nga doon na ang pagbalik sa Ginoo. Mudaghan, musaka ang sala nga mas enjoy pa ang tao sa pagpakasala kaysa pagsimba sa Dios. Pagsimba, pagbuhat sa kabubuton ni Hesukristo, pagbasa sa iyang pulong, mas enjoy pa ang tao sa pagbuhat, mas malipay pa siya sa pagbuhat sa sala kaysa pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo. Mas daghan pa siya panahon sa kalibutan ng mga butang, mga buhat, kaysa panahon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. So higala, warning sa matag usa kanato. Nganuman, bisan pa ang dili man siya magtotoo o mga magtotoo naman siya sa Dios, ay daghang mga tao nga nadala bisan pa ang ubang gitawag siya backslider na backslide, mas gipalabi pa ang pagkinabuhi sa kalibutan ng mga buhat kaysa pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. Pagkinabuhi diha sa pagkamatarong. So higala, ang pulong sa Ginoo iyahang ipahimangno kanato aron kita magkinabuhi na diin ang Ginoo may malipay o dili sa pagpakasala. Kay ang pagpakasala simbolo siya mahitungod sa doon lang pagbalik sa Ginoo. Unsa pay gingon sa Biblia? Na diin gitawag spiritual crisis. Bisan pa ingon ang pulos sa Ginoo mudagsang ang sala ug ang gugma sa kadaghanan mabugnaw. So sa ibot pasabot dili na sila mainiton sa ilang paghigugma. Una, paghigugma sa Dios. Gitawag na siya passion for God. Paghigugma sa Dios. Unsay pinakadakong sugo sa Dios? Ang pinakadakong sugo sa Dios mao kini higugma ang Dios labaw sa tanan. Sa tibok nimong kinabuhi, sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong hunahuna, sa tibok nimong kalab, sa tibok nimong kusog. So, ingon ang pulos Ginoo mo abot ang panahon sa doon lang pagbalik sa Ginoo, doon lang katapusang mga adlaw, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. So simbolo ilhanan sa pagbalik sa Ginoo nga hadol na ang gugma sa kadaghanan mabugnaw gani bisan pa adunay na mga magtotoo sa Ginoo nga ang ilang gugma sa Ginoo nangabugnaw, nangawala. Ang pinakadakong sugo sa Dios wala matuman ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan, una sa tanan, katibok nga kinabuhi. Dahil sa ikaduhang sugo sa Ginoo, paghigugma sa Dios labaw sa tanan o paghigugma sa imong isig katawo nga bisan pa ilhanan na diin doon lang pagbalik sa Ginoo nangawala, nangabugnaw, nawala sa paghigugma sa Dios, nawala sa paghigugma sa iyang isig katawo. So ang Ginoo igsoon higala dili buot nga ang atong gugma kaniya mausab. Hinuon mo gusto sa Ginoo himo na to kini priority una ug labaw sa tanan. Gani nga ang pulos Ginoo higugma ang Dios labaw sa tanan, labaw pa gani kaysa atong pamilya ang paghigugma sa Dios. Labaw pa kaysa atong trabaho ang paghigugma sa Dios. Kung magtiayon man mo, labaw pa kaysa paghigugma ang paghigugma sa Dios, labaw pa kaysa paghigugma sa imong asawa, imong bana.
Ang paghigugma sa Dios dapat labaw pa kaysa paghigugma sa imong anak o paghigugma sa mga anak ngadto sa ginikanan. Ang paghigugma sa Dios labaw pa kaysa paghigugma sa pagpanarbaho, pagpangita o kwarta, material, mga butang, negosyo o uban pa. Dapat unahon ang Dios nga pagahigugmaon kay mao kini siya ang dakong sugo sa Ginoo sa atong matag usa kinabuhi nganong ginabuhat kita niya aron mahigugma kaniya labaw sa tanan. So ingon ang punon sa Ginoo nga ang ilhanan sa iyang doon ang pagbalik sa katapusan ng mga adlaw, ang gugma sa kadaghanan mabugnaw. Hinumduman to ingon ang libro sa pinadayag na dili bot ang Ginoo ang atong gugma kaniya bugnaw-bugnaw, init-init. Yan ang pulos Ginoo isukat niya. So igsoon higala susiha ang imong paghigugma sa Dios. Nahimo bang priority ang Ginoo? Una ang Ginoo sa paghatag nimo sa imong gugma. Dili ba si ikaduha lang ang Ginoo sa imong paghatag o paghigugma kaniya? Kaya nga ang pulos Ginoo dili siya buot nga atong gugma kaniya bugnaw-bugnaw, init-init. Hinoon ingon gusto sa Ginoo mapinadayonon, malahotayon, magmatinud-anon sa paghigugma sa Dios. Bisan pa paghigugma sa atong usag-usa. Nga bisan pa niini mo ang panahon karon ata sa crisis dili nato. Mangita tag paagi nga mapakita nato atong gugma dili lang ngadto sa Dios una sa tanan, hinoon atong gugma sa atong isig tawo. Sa unsang paagi daghang pamaagi nga mapakita nato atong gugma sa atong isig tawo pag-ampo sa usag-usa. O sa unsa pang paagi pag dinasigay sa pulong sa Dios. Dalang paagi nga makapadasig ta pinaagi sa pagtawag, pinaagi sa pag-chat o pinaagi sa unsa pang paagi sa mensahe nga makapadasig ngadto kanila. So himo na to kini nga pamaagi. Sa pampaagi mahimo nga makashare ka kung sinaan nimo. Makapaambit ka ngadto sa uban, makahatag ka bisan pa niadtong adunay mga panginahanglan. So atong ipadayon bisan pa sa mga panahon sa kalisdanan ang atong paghigugma ngadto sa Dios o bisan pa ang atong paghigugma sa atong usag-usa kay mao kini ang tuyo sa Ginoo nganong ginabuhat kita niya. Higugma ang Dios labaw sa tanan o higugma usab ang imuhang isigataw sama sa paghigugma sa imong kagalingon. So higala gipahinumdom kini sa Ginoo kanato kay ang ilhanan di ay sa iyahang doon lang pagbalik ang gitawag og spiritual crisis, dili lang physical crisis. Nga mahimong dunay sakit, COVID-19, nga mahimong naay kagutom, nasod batok nasod, gubat nasod batok nasod, naay linog. So gitawag na siya physical crisis. Ako na siya gitawag physical crisis kaya atong lawas maapektuhan ini. Naapay ilhanan sa doon lang pagbalik sa Ginoo kining spiritual crisis. Nga diin, mubiya ang mga katawhan sa pagtuo sa Dios kang Ginoong Hesukristo. Magdinumtanay o magbudhiay sila. So wala na sila ipaki sa church, wala na sila ipaki alam sa simbahan, wala na sila ipaki alam bisan pa sa isig ka magtotoo sa Dios. Then, ingon ang pulong sa Ginoo nga musaka ang sala. So ato na nakita ro dili nato malimod bisan asa ta naa ang sala. Bisan asa sa hunahuna sa pulong nakita nato nga ang sala sa atong panahon karon nagsaka. Then unsa pa mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. So ang ilang gugma sa Ginoo mawala. Ang ilahang gugma sa ilang iskatawo mawala. So higala mao kini ang mensahe bisan pas pagbalik sa Ginoo ang ilhanan na diin dunay crisis, physical crisis and spiritual crisis. Nga atong panghitabo karon naga pahibalo kini. Nga diin dili madugay mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Nga tungod niini dili man musugot ang tao bisan pag unsa pa iyahang buhaton, pero ingon ang pulsyon kinahanglan nga kinintanan mahitabo kay nakapanagna ni Dias Pulsyon. So sa itong buhaton dapat magmaandam ta sa kanunay. Magmaandam ta sa kanunay. Nga inigbalik sa Ginoo
makauban ta niya. Musugat ta kauban niya kaniya sa walay katapusan bisan pa dito niya sa langit. Makaangkon ta ni mo saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. So sa itong buhaton, ingon po suno magmaandam ta pag kinabuhi nga mainiton sa iyong pagtuo sa Dios. Ayaw buhi ang iyong pagtuo sa Ginoo. Ingon nga siya ang imong manluluwas. Ang atong manluluwas sigala, tinuod na itong manluluwas, the Savior of the world. Ang kaluwasan sa atong kinabuhi, dining kinabuhi, ang kaluwasan sa atong mga sala, wala sa atong presidente, wala sa atong mga leaders dining kalibutan. Ang kaluwasan higala sa atong kinabuhi, dining kinabuhi, ubisan pa sa atong sala. Wala lain kung dili atong Ginoong Hesukristo. Siya lang ang atong manluluwas dining kinabuhi, o gilabi na sa sunod na kinabuhi, aron ta mag-adto sa langit. Kung sa gingon ni Jesus, Juan 14, versikulo 6, ako ang dalan, ang kinabuhi, ang kamatuoran, walay makaadto sa amahan, kundili pinaagi kanako. So igala walay lain manuluwas sa atong kinabuhi ng kinabuhi. May mong gamiton lang sa Ginoo atong presidente, atong mga leaders, na diin ang government nato mutabang ka nato sa atong mga panginahanglan, pero naara sila yung limitation. Limitado lang ang ilang matabang. Pero si Jesus, mahimo niya ang tanang butang. Ingon nga siya lang ang manluluwas sa tibok kalibutan. Manluluwas sa ato ang gikinahanglan. Manluluwas bisan pa sa krisis, mga kalisdanan, mga katalagman, bisan pa sa ato ang sitwasyon karon. Ingon sa gingon Jesus, apan ang magpadayon hangtod sa katapusan maluwas. So unsay mo pasabot higala, ayaw buhi ang iyong pagtuo sa Ginoo. Ayaw buhi ang imong relasyon sa Dios. Ang imong paghigugma sa Dios, diha kang Hesukristo, ayaw buhi, ampingi ang imong relasyon sa Ginoo. Pakigsuod kanunay kaniya diha sa matag adlaw. Pag-ampo ingon ang pulos Ginoo, kinahanglan nga magmata kamo, watch and pray. Pag-ampo kamo og pagtukaw. So, atong relasyon sa Ginoo, pinangis pagbuhat siya kabukoton, kinahanglang mapinadayonon aron kita mahimong maandam sa pagbalik niya, o makauban niya sa pagbalik niya, o makaangkon niya, unya ninimaw saad nga mao ang langit nga giandam niya. Alang ni adto na kinabuhis pagtuo kaniya. Alang ni adto maong wala mo buhi sa ilang relasyon kang Ginoong Hesukristo. So, dapat magmaandam ta kay dili madugay mubalik sa Jesus, sumala siyang saad. Gisulti na sa mga apostoles, ni Apostol Pedro, gisulti na ni Apostol Pablo, gisulti na ni Apostol Juan, gisulti na bisan pas mga anghel nga si Jesus mubalik ug gitagaan ta niya ilhanan, wala man dili man specific ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo, unsang tuiga, unsang petsaha, unsang buwana. Pero ang kaingon siya, mao kini ang mahitabo. Adunay mga nagkalilaing mga crisis, kalisdanan. Physically, crisis, maabot ang kagutom, gubat nasod, batok nasod, linog, ug bisan pa, mudagsang mga sala, spiritual crisis, daghan nga mabiya silang pagtuo, daghan na din ang ilang gugma sa Dios, ug sa isig katawo mabugnaw, o dili mo lahutay silang pagtuo sa Ginoo. So igala, ang Ginoo karon bisan pa gipaabot kini niyang mga mensahe sa imong kinabuhi nga diin ang ulungan sa mensahe ang pagbalik ni Jesus. Nganong gipaabot ba niya diha kanimo aron mahimong magmaandam ka sa kanunay. Be prepared at all time. Pag andam sa kanunay kay wala ta kahibalog kanos na maabot ang Ginoo. Ingon ang pulos Ginoo, sama siya sa kawatan panahon sa kagabhion na dili magpaila. Kung kanos siya mobalik, kung kanos siya muadto na nang mobalaya. So igala wala ta kahibalog kung unsang orasa ang pagbalik sa Ginoo. Ang importante sa tanang panahon mahimong andam ka kanunay. Unsa ingon ni Apostol Pedro, siya pag kinabuhi ka mong balaan. Ingon nga kining maong adlaw mahitabo. Ingon si Apostol Pedro, unsa may inyong buhaton pag kinabuhi ka mong balaan? Unsa ba pasab ka ng pag kinabuhi balaan? Ang imong kinabuhi ilain para sa Dios. Sabot pasabot ini ang imong kinabuhi surrender ngadto sa Dios ni Jesus. Ihalad ngadto kaniya ang tibok nimong kinabuhi.
O tinguha ang pabuhat siya kabubuton. Ang pagkinabuhi diha sa pagkamatarong. Ang pagkinabuhi diha sa pagka-Dios nun. Nga naman, yung ang pons Ginoo ang nagtuo ni Jesus ang nakinabuhi sa iyang kabubuton dili gayud magmahay. Nga naman, matinud-anon ng Dios sa iyang mga saad ngadto kanila. So higala gusto sa Ginoo nga magmaandam ta. Sa unsang paagi ng pons Ginoo, isulti kini sa uban. Isangyaw ang maayong balita aron masayod sila mahitungod sa kamatuoran, mahitungod sa pagbalik sa Ginoo aron sab sila mahimong maandam. So sa lain pa yung higala, ipaambit nato sa uban na si Jesus mo balik o kinahanglan nga magmaandam ta sa kanunay aron makauban niya kita sa iyang pagbalik. Musugat niya kita diha sa kawanangan o makauban niya kita dito sa langit nga giandam sa Dios ni Jesus niadtong nagapadayon sa pagkinabuhis pagtuo kaniya, nagapadayon sa iyang relasyon ngadto kaniya, nagamping sa iyang relasyon ngadto kaniya, nagpadayon pagbuhat sa iyang kabubuton, nagpadayon sa pagsangyaw sa iyang balita, nagpadayon sa pagkinabuhi diha sa pagkamataro. Bisan unsa pa may mahitabo nini kalibutan, unsa pa may mga pagsulay nini kalibutan, wala ibaylo ang ilahang relasyon sa Dios. Ang ilang pagtuo sa Dios wala ibaylo. Ang pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios wala nila ibaylo. Hinuon nagmaputli sila, nagmaandam sila sa ilang kagalingon. Nagpaubos sila silang kagalingon. Atubangan sa Ginoo adlaw-adlaw nangayo sila pasaylo bisan pa sa ilang mga sala adto sa Dios. Nadiin ilahang giampingan ang ilang kinabuhi, ang ilang pagtuo. Ingon nga si Jesus lang ang manluluwas, ang Ginoo ilang isurrender kanunay ilang kinabuhi ngadto kaniya. So higala niningon taknas kabuntagon. Kini mao mensahe karon nga ipaabot sa Ginoo kanimo mahinungdanon kani nga si Jesus mo balik. Kanus aman dili madugay. Dili siya maglangay matud pa ni Apostol Pedro. Sa pagtuman sa iyang saad, mahimong sa tanang higayon mo balik ang Ginoo. Naghatag na siya mga ilhanan, physical crisis, spiritual crisis, nanghitabo na ang kasagaran. Gubat nasod, batok nasod, linog, kagutom, sakit. Daghang mga taong nibiya sa pagtuo sa Dios. Nabugnaw ang ilang gugma sa usag-usaw ang gugma nila ngadto sa Dios. So higala dili na nato ni siya ma-deny nga ang mga ilhanan ana-ana naka-present na sa mga katawhan ang ilhanan siyang pagbalik. So unsa na lang ato gipaabot ang abot na lang niya anytime. So atong buhaton magmaandam ta sa kanunay. I-priority ang iyong pagtuo sa Ginoo, ang imong relasyon ni Jesus, imo na siya Ginoo manluluwas. I-surrender ang iyong kinabuhi diya kaniya. Pag kinabuhi siya ang kabubuton sa pagkamatarong, buhata ang iyang kabubuton. Dasiga ang uban, pinagis pulos Ginoo, isangyaw ang maayong balita ngadto sa uban. Aron daghan pang maluwas, daghan pang makahibalo, mahitungod sa kamatuoran, mahitungod sa saad sa Ginoo. Isangyaw ngadto sa uban, aron dili lang ikaw mahimong maluwas niya kay nagkinabuhi kas pagtuo sa Ginoo. Hinuon daghan pang mahimong maluwas, makauban sa pagbalik sa Ginoo o mag-adto nimong langit. Ngano man ang langit alang sa tanan nga nagtuo sa Ginoo, alang sa tanan nga diin moduol sa Dios. Ang langit giandam dili lang sa pipila ka mga katawan, kundi alang sa tanan, alang usab kini kanimo. Ang kinabuhi dayon giandam usab kini alang kanimo nga naman si Jesus nagpakamatay dito sa cross, alang sa tanan, alang sa tibok kalibutan. So alang usab kini kanimo, mao nga ang Ginoo nag-auhag kanimo na magmaandamon sa tanang panahon. Kay dool na ang iyang pagbalik. Dili na madugay. Ang saad sa Ginoo matuman. Diha
sa imong kinabuhi ug bisan pa sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan. So higala ni nimong takna sa kabuntagon karon mao kini ang mensahe sa Dios nga akong ipaabot kanato ni mga adlaw. Usbo na po si Jesus mobalik. Jesus Christ is coming. Na mga ilhanan, mga crisis, physical and spiritual crisis. Yun sa may mga buhaton karon kay na naman ang mga ilhanan nadula ang pagbalik sa Ginoo. Be prepared at all time. Pagpangandam sa tanang panahon. Himuwa ang imong kinabuhi na mahiuyon sa kabubuton sa Dios. Isurrender ang imong kinabuhi kang Ginoong Hesukristo. Kay niadtong nagtuo ni Jesus, yung Ginoo manluluwas, yun ang pulis Ginoo na matinud-anon ng Dios sa iyang mga saad. Ang kinabuhi dayon ang langit giandam para kanila. Mubalik siya aron sa pagkuha kanimo. Pagpadala kanimo dito sa langit na mauon niya ang tinuod mo Pinoy-anan. Dili kini kalibutan na mo itinuod na itong Pinoy-anan. Ingon ang pulos Ginoo mahanaw kining kalibutan nga itong ginapuy-an. Mahanaw, sunugon. Ingon ang pulos Ginoo. Ang tinuod niya nimong Pinoy-anan kung nakinabuhi kas pagtuo sa Ginoo mao ang langit. Ingon ang pulos Ginoo, our citizenship is in heaven. So higala ang Dios gustong makauban kaniya dito sa langit. Gusto ni Jesus na mao kini ang iyang ang gingon siyang pulong nga ayaw ka mo kagaol, salig ka mo sa Dios, salig usab ka nako sa balay sa akong amahan. Adunay daghan nga lawak nga kapuy-an ug moadto ako ron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kay kung natuwa na ako didto mo balik ako aron kuhaon ko kamo. Aron bisan asa ako ato usab kamo. Juan Kapitulo 14, versikulo 1 hangtod sa 3. Nangandoy si Jesus na makauban kaniya dito sa langit. Kini ang iyang ginatinguha. Apan higala imuha nga kining pagpili. Ang pagkinabuhi na maandamon sa pagbalik sa Ginoo, ang pagkinabuhi sa iyang kabubuton, ang pagkinabuhi na nag-amping sa pagtuo sa imong relasyon ngadto kaniya, ang pagkinabuhi nga matinud-anon kaniya sa tanang panahon. Sumao kini ang imong pagabuhaton higala. So ni man taknas kabuntagon karon magampo kita. Ang Dios magapanalangin kanato. Ang Dios magapupot sa atong kinabuhi. Ato isurrender atong kinabuhi kang Ginoong Hesukristo, ingon nga siya mao atong Ginoong manluluwas. Dini man taknas sa kabuntagon karon. So siho nato atong matag-usab kinabuhi. Kumusta man ang imong kinabuhi karon? Andam ka ba sa pagbalik sa Ginoo? Andam ka bang mupuyo sa gisaad sa Ginoo nga mao nga langit? Andam ka bang muangkon ining maong kinabuhing dayon nga giandam sa Ginoo alang kanimo? So siya imong kagalingon. Siguro ingon ta sa imong kagalingon ana kay mga pagkulang. Pangayo kining pasaylo sa Dios. Dili pa walahi ang tanan. Ang Ginoo aduna pay chance higayon alang kanimo nga mahimong maandam ka. Kung naa ka may sala, pangayo kini pasaylo sa Dios. Kung wala pa man imo i-surrender ang sa Ginoo imong kinabuhi, surrender ang imong kinabuhi sa Ginoo 100%. Kung wala pa man kay relasyon paghigugma sa Dios, labaw sa tanan, higugma siya labaw sa tanan. Kung wala man nimo siya i-priority sa imong kinabuhi, number 1 sa imong kinabuhi, himo ang number 1 siya sa imong kinabuhi. Unaha si Jesus, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahon nimo ang Ginoo, Dios, si Jesus sa imong kinabuhi, ug ang iyahang kabubuton, ang ubang butang na iyang isaad. Ining kinabuhi dili ka pasagdan sa Ginoo, luwason katabangan ka. Sa sunod na kinabuhi, giadaman ka og langit. Matinud-anon ang Ginoo sa pagtuman ini diha kanimo. So higala nimong kabuntagon karon surrender imong kinabuhi sa Dios, magampo kita kaniya. Ang Dios magapanalangin kanimo
o maghimo kanimong mamaandamon sa pagbalik niya. Magampo kita balaan nga mahal nga sa langit. Among gihalad kanimo among kinabuhi nimong adlaw Dios. Salamat sa imong pulong nga among nadungog. Ginoong Hesus, nagtuo kami na ikaw nagpakamatay dito sa cross. Mianhi aron pagluwas kanamo sa among mga sala. Nagtuo kami Ginoong Hesus na ikaw namatay ug gilubong ug sa pakatulo ka adlaw na banhaw gikan sa mga patay. Nagtuo kami Ginoong Hesus na ikaw mikayab dito sa langit ug atuwa ka karon Ginoo sa langit nag-andam og dapit alang kanamo. Kung nagtuo sa kami Ginoong Hesus na ikaw mo balik, ug mao kini Ginoo ang among gipaabot. Nga mo balik ikaw aron sa pagkuha kanamo nga nagatuo kanimo. Nagampo kami o Dios nga imo kaming andamon Ginoo sa tanang panahon. Kung ano naman kami mga pagkulang diya kanimo Dios, pasayloa kami sa mga sala. Kung ano naman kami pagkulang diya kanimo Ginoo, tabangi kami makabuhat Ginoo sa imong kabuoton. Nini mga adlaw Dios among isurrender kanimo ang tibok namong kinabuhi Ginoo 100%. Among itugyan diya kanimo nini mga adlaw Dios. Kupti among kinabuhi. Panalangin niya among kinabuhi. Salamat o Dios nga makaangkon kami sa kinabuhing dayon ang langit maangkon namo o Dios ang imong pagbalik mahimo kami Ginoong makauban. Sa panalangin kami nimong adlaw o Dios. Panalangin niya among mga pamilya. Panalangin ni Ginoo ang daghan pang mga katawhan. Among gihalad kanimo ang tanan ni mga adlaw Dios. Uban kanimo Ginoong Hesus. Salamat o Dios sa pagpupot nimo sa among kinabuhi, pagligo nimo sa among pagtuo. Pagligo nimo Ginoo sa among relasyon, paghigugma diya kanimo Dios. Ug salamat usab Ginoo nga ibalik nimo Ginoo ang among tinuha sa pagbuhat sa imong kabubuton. Human ini maong crisis Lord, mga lagad kami kanimo nga matinud-anon. Human ini maong pagsulay katalagman Ginoo. Lord, pagtinguha kami sa pagbuhat sa imong kabubuton. Magpagamit kami sa imong kinabuhi alang sa imong kalipay Dios. Lord, dili man tak na usab Ginoo kanu na may bag-o Ginoo na minaw karon o Dios. Dawaton kanila Ginoo sa ilang kasing-kasing ingon nga Ginoo manuluwas sa ilang kinabuhi. Mangayo sila pasaylo kanimo sa ilang mga sala. Kay ang kinabuhing dayon ang langit imo man usab nga giandam alang kanila. Ingon nga ikaw Ginoo nagpakamatay dito sa cross alang sa tanang katawhan, alang sa mga makasasala. Kung ano na may bag-o karon Ginoo, dawaton kanila silang kasing-kasing, ibitahon kanila silang kinabuhi. Ingon nga Ginoo, ug manluluwas Ginoong Jesucristo, ug mangayo sila pasaylo, ug surrender silang kinabuhi diya kanimo Dios. Panalangin sila Ginoo nimong adlaw. Yes Lord. Yes Jesus. Lord, among gihatag kanimo ang tanan nimong adlaw, among surrender kanimo Dios. Bisan pa sa among sitwasyon karon, padayon nimong pagpanalangin Ginoo. Bisan pa sa mga crisis karon nga among nasilatian, nagampo kami nga malabngan namo kini Ginoo. Pinaagi sa imong tabang, pinaagi sa imong pagluwas. Lord, makalingkawas kami nining tanan Lord. So, salamat Lord na imo kaming ampingan, panalanginan ug tagbuon ang mga panginahanglan o Dios. Lord, salamat sa imong pulong nga saad. Dili nimo kami pasagdan ang tanan nga nagatuo kanimo. Dili nimo pasagdan Ginoo ni ang tanan nga tawag kanimo, nagampo kanimo. Dili nimo pasagdan o Dios. Salamat na ikaw ang among manluluwas nining kinabuhi. Bisan pa sa sunod na kinabuhi, ikaw ang among manluluwas unya dito sa langit Ginoo. Ikaw Ginoo nagahandam ini alang kanamo o Dios. So, salamat sa imong pulong nimong adlaw mahal. Dalaygon ka sa walay katapusan o Dios. Imo ang dungog himaya karon og sa walay katapusan. Salamat sa imong pagpanalangin o Dios sa pagtubag sa imong pag-ampo sa tanan Ginoo na minaw, sa tanan Ginoo nga nagatanaw. Ang imong panalangin o Dios magakab-ot sa ilang kinabuhi. Bisan asa man sila karon, anaaman sila silang panimalay. Panalangin sila nga ang kalinaw, kalipay, gugma, magauban kanila o Dios. Kini among mga pag-ampo amahan, uban sa pagpasalamat, kanimo lamang o Dios nga nasa langit, ug sa imong bugtong anak nga among Ginoo manluluwas, sa ngalan mo Ginoong Jesucristo, ang tanan magaingon, Amen. Salamat sa pagpaminaw, salamat sa pagtanaw. Ang Dios magapanalangin kaniyong tanan. Shout out sa dili pa ta mahuman dunay pipila nga mabasa nako. Kabaluna Abila Crisonel, ang Dios magapanalangin kanimo. Jergold, ang Dios magapanalangin kanimo ug sa imong pamilya. Gisa Flores,
Ablay, ang Dios magapanalangin kanimo. Sally Dabon, ang Dios magapanalangin kanimo. Mercedita Talinting, ang Dios magapanalangin kanimo. Alma Pintes, ang Dios magapanalangin kanimo. So uban dili na ko mabasa. So ang Dios magapanalangin kanatong tanan nini maong adlaw, ang kalinaw o ang gugma sa Ginoo magauban kanato karon ug sa walay katapusan. God bless you all. Thank you.